Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Namon pamilya, kaglabi na gid nga hindi ka namon kadugo. Pero nga ang sa panahon nga wala kami sang makaon, ginahatagan mo kami sang pagkaon. Kag sa tinion nga nagamasakit kami, imo kami ginabuligan. Tungod di ako makabatas magtulog, ngang iba nagakaon, samtang kamo gutom. Ha? Kag masakit para sa akon, nga may mapatay tungod wala makainom sang bulong, tungod sa kapigadon. Pinasahi ka nga klase sang tao. Ihambal lang kung ano ang mahimo namon para makabalos kami sang kaayo mo sa amon. Isa lang ang ginapangabay ko sa inyo. Kung mapatay ako, kang matabuan nga ara ka mo, idiyahin lang ninyo nga mapalubong ang bangkay ko. Tandai lang ninyo ang akong ngalan. Jack Balaan. Jack Balaan, Biradur, na tao sa kalibutan na may pinasahi nga katuyuan sa katawhan. Dapat balas siya kauptan o kung kaluyan. Jack Balaan, Biradur, dere sa inyo palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang alpha at beta nutrients sa mangosteen ay mainam na gamot para sa may mga...
sa kasugpon sa katong matahong nga sugilanon. Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Bao na sang payag mo no. Pwede ka pang suot. Ginimo kasi niya sa mga animal ang payag ko mo. Danggasan ta na lang biya. Para madulang baho. Oo butangan ta niya sang karton sa topo. Tapos butangan ta sang plastik sa ibabaw. Para hindi na mabasa kung magulang gidman. Ano ni kakaoy sa tupad sang payag mo nung man? Kada ko nga puno sang kahoy. Lunok ah. Ha? Lunok? Ay, Borito! Uy, Bibing! Aw, kayo mo naman ang hayop-hayop. Hindi ka naman matunag. Oo. Mayo kay daw. Wala na din na plastaran sa mga adik. Ay, wala na. Hindi, nadakagwanta sang baho. Gasamo ang pangsod kagbaho sang tawo. Hindi mo na di kasilyas. May mga sika driver gani nga dra na yaga pamuson. Ay gali ka, Beng. Hindi ka na to magtulog sa grandstand daw. Oh, budla ito. Ginapalayas na kami sa mga pulis. Ay nga, aman. May ginlaga sila nga kawatan. Mga holdapper. Sang wala nila makita, ay kami ang ilayag ng painitan. Man, halit din ni Sanday Pirot eh. Si Perot? Oo, nang hold up naman sila. Ginlagas ka mga pulis, wala madakpan. Bo, di sila sa nagligad-ligap Sus, nagpawaraya da inom sa ilan ni Turing, ho? Ay gali ka? Oo. Eh, diriguro sila nagdiritso ay. Paghali nila sa grandstand. Ba, tingala ko nga daw damo sila kwarta. Sige sila sag-ob ilim nun, kag sige mailasuyop sa ilan ni Turing. Damo gali sila kwarta. Pila lang nakadlaw, ubos man na. Mang-hold up naman na sila liwat. Aboged. Ay, anay ka. Sinuning upod mo mo rito? Ay, nablos ko ah. Nagapas na di sa akon. Halin siya sa aklan. Uy, hinablos mo ni siya? Do hindi ko magpati Kag nga naman. Di, kay puti man niya kagwapo. Ikaw ya, daw ating alaway. Ay, ginaga na yung imo yung bibing niya ah. Ay, laki, kaginayon. Ay, tuod man na. Ano nang dala mo? Kape? Oo. Nagpabakal si Berto Te, wala ka na maglakat? Bugnaw na na. Inusnus ka naman karon sa bana mo, makadugay sa imo. Ay, oo, gali, no? Ati, puli ko, alay, Larga na, kay kaina ka pa. Salamat na human gid man Jack. Be, higda ko be. Ba. Do hindi ka makauntay no nga. Gabunggot ti ilmo. Sige na nga. Barikutot lang ko eh. Kataas sa bisay mo nung rito mo. Ang gali. Higda dito tupad ko Jack ah. Patulog ka man na yan. Oo, nung. Oh. Da medyo gabok na ang papag ng kawayan. Garaginit eh. Gani man. Eh. Jack. Pasi kung kakita ta plywood sa skrapan. Dublihan tani ah. Ate.
Mayo nga may doble nga karton sa atop, no? Ha? Mm. Kay kung wala, perte kasi law. Kay kitao ng langit. Kay kiti, masinag ang plastik. Ay! Maluka! Maluka! May tawag li. Hindi puro gayo. Maluka na! Ay, busi ka nagubab sa sinlargo, yaw. Uy! li. Mamusong tani. Ay, tungto ka karon! Bato! Ito, ido ka na karon! Gwa! Bisa to. Ito magwa lagi. Hindi ko ni Maria man. Ay, hingagaw to lumpat sa mulye. Dito pa muson, dala paligo. Bisa. Sakat na! Abi niya siguro na tao nung. Nanda na dinila mo. Dali lang ba na Isip nung? nga. Dali lang ba na? Ha? Kay ipakabit ko sa may purtahan ng long sleeve ko, ha? Wala nga daan sa sirang purta. Garikta lang sila. Mayo naman akong nabalaanan nila nga ari na gude. Kay hindi na sila magsulod eh. Nay, nakita mo si Jack? Ay, wala gid. Kadamo na sang lugar nga gikantuan ko. Pero wala ko gid makita si Jack. Ay, kani. Di inayhan si Jack Naiman? Nagkanto ako sa Freeland Grandstand. Kay daw damo to gakatulog kong gabi. Namangkot ko to kung may nakasaboy dito. Ote. Hambal to sang gabaligya si Garillo. Nasang nigligad ko nung nga gabi. May nadiparahan siya blang nga bata. Nga daw amo-amo gid kada ko sa kay Jack. Amo man ang description kay Jack. Ha? Ote. Ato pa kuno? Ay wala na. Kagin palayas ko no sa mga pulis ang nagkatulog dito. O kani. Makatsyempo gani ako. Mabali ko to. Basi kun ara man lang sa palibot si Jack kun adlaw. Basi na Pangitaon ko siya gani. Ito na batyagan ko. At tulang siya dito, Diana.
Hindi ta maglakad sa napasakaan ta pasahero nong? Hindi lang anay, Jack. Nawalain gid matiyag. Ano na batsag mo nung? Oh, grabing ubo ko kagabi. Wala kag batyag? Wala. Nami guro tulog ko. Eh, grabing ubo ko kagabi. Base sa inom mo na anong? Halos kada gabi nagainom ka gid eh. Okay, hindi ko matulugan kung hindi ko kainom eh. Untatan mo lang anay no eh. Aslang nga mag-ayong ubo mo. Gani man. Ay, ano abi kay kanamit di jabla inom mo. Pila na kaadlaw nga wala ta kakadto sa napasakaan ta pasahero. Sige lang ah. May kwarta pa man ta din eh, baka pagkaon ta. Ati sige ah. Boss ah, lakad ta. Sige no nga. Ay, gaya ko da kwarta no nga. Mabakal ko para sa panyaga ta. Ay, oo. Ari. Ari, ikaw lang to bakal ha? Tungtol ka man? Oo no nga. Abi. Ara. Grabe nga lugar galidi. Adlaw gabi. Do wala gatulog ang tao. Mapit ko na sa tiyangkya. Bakal ko ice water. Para may mainom kami ni Nung Morito magkaon kami. Chay? Ice water gani. 4. Oo. Ay, lagi na. Baka wala si Garillo. Oh, sige ba? Tay, Ay, saka sigarilyo ganyan. ay, ano nga sigarilyo? Puti lang. Ay, ito. Oh, aring ice water mo, oh. Salamat, Chay. Uy, Aring bayad oh. may gani ka de? Ha? Ikaw tungo po ni Morito, no? Oo. Ari ka de? Taga-diri ka? Dira ko ga istal sa payag ni Nung Morito. Dira na kami katulog. Wala na kamutugali sa grandstand. Wala na. Inpahalin kami to. Di si Morito yan din. Ato sa payag. Dili. Uy, siya nagpasakap sero? O wala. Galay matiyag ya. Ay, aring sigarilyo mo to, oh. Ari ba yan daw? Chay? Salamat. Ito? Bata? Sige, pirot ah. Sige. Bago naman ito, naman. Kamu nga upo niya. Ari lang di sila. Doon na pangita man ni sila sa mga pulis.
Nagapututan ako kuno si Pirot. Di ari man di siya nung. Taga dring grupo niya mo. Dira sila pirmi kay Turing. Manandang rumbuhan nila. Hindi ba lang nga napangita man na sila sa mga pulis nung? Oo ah. Di, ari lang di siya galagaw-lagaw. Wala si Madlok madakpan. Anad na sila ya. Wala man sang may nagapanugi diri sa mga pulis nga ari sila diri. Bagsik sila nung. Tunto na sila eh. Birahon ka na nila kung kung natrasuhon mo na sila. Para naman ang upo mo nung. Baklan ta ka bulong? Ha? Di na. Mabaka lang ko dugay lipid. Mampawan ko na yan kung makainom ko. Nanong man. Kulang niya sa whiskey. Ano pa, gato ka. Tani puwayan mo na inom nung eh. Ritahon ta pa uway kung dulain na gina eh. Nung? Drupi ka, Jack ah. Ay, ano to? Abi Jack, Lili, abi. Dumay nagalinag sa nesagwa. Oo, nung. Lili. Te! Nung mo rito, may mga tao nga nagadalagan pagkadto sa unan. Be. Ato na sila nung. Ay! Di mga pulis mo to. Ha? Basi may raid. Te, kalawit gid. Ano to? Ano tubig? Ay, si Tubig, ano Turing. tubig? Ginraid ang balay niya. Ha? O tititi. Kalawit si Turing Pero sanday pirot siya, kag ang mga upod niya nakapalagyo. Nagali ka? Damo to para pernalya sang druga nga nakuha sa balay niya. Kag nakakuha man ang mga pulis ang mga gamit nga kinawatan. Ila guro inuguan ang day pirot dira Manila gindala. Tapos gid si Turing no. Gani. Ay, Morito, Oh. may pulo ka da. Nga pitabi. Wala gid yung liwat ang batasan no bing mo. Mahaling ka mabali ko di. Amo ka man gihapon. Maanad ka na Wala kita da. Buisit. Ari oh. Ari. Di. Inong bakal ko nilipit tani. Buhinan ko na lang. O, ari. Ay, salamat. Rito? Rito? Sunod ko bila. May nagkapanokin nung mo rito. Liliyon ko ba? Kahit si Perot ni, masunod kami na. Pa, sa day pilot kagang mga upod niya. Maano yan sila? Pukawon ko sinong mo rito. Maano yan sa day pilot?
Kabyang, sundan ninyo sa pagpamati ang mga matahom nga kasugpon sa aton suginanon. Jack Balaan, Birador, diri sa aton panatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat kag sa direksyon sang inyo alagad, Nunoy de la Cruz. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.